Wa na human kay way mating. Wala ra oh. Picture picture. Picture ato. Daog. So nahuman nagtaod mga guys no. Oh. Kuha og steel matting, sino nahuna-hunaan na mo nga magkuha ng steel matting ani. Kanin kuhaon na to. Ato ibutang diri. So di na lang dito mga guys no, kanina among kuha ano, ani truck. Kuha na mo matting kay kuwang lagi mi. Oh. Kanaon taon ya, layo man. Tapoy kayo, hagdan, ala na truck. Kanala truck kay mubo-mubora, ba? Kina mong cylindrical hinges no. Ang mating laywa. Ang truck may kuha na to sa mating ron. Mao ni si pareho rin dito. Cylindrical hinges oh. Na kay ang mating ani katong sa truck ato kuhaon. Kasi kung may kuha na ni, order dito para sa kuhaan. Bantay itong tayo para sa AS. Ah, basin. Basin siguro to. Ako naging nalagpat naman eh. Oh. Mana no? Oh. Ang katong truck may among nahukman nga kuha og mating, butang dire. Kay kana di man pwede wa na may mga gamit ya. Ato rang truck may kuanan, kuhaan sa mating. Oh, numero 3 lansa atong sudan ro no. Oh. Lami kayo na kay numero 3 lansang guning sudan na. Ah. Lami kay numero 3 lansang ba? Adugay gini hilison kay puthaw man. Ato bidyuhan. Wa madayon ang mating sa truck kay sugot ang tagiya. Oh, manini oh.